na si Jesus dito sa sulod sa pasungan. Manakiusa kita sa paghalad kaniya, sa masiot nga dalan ngadto sa natawhan nga pag-aampuan. Maglipay ta, managudya ka sa pagbati nga hilabihan. Ikalimtan ang tanan tang kagulanan. Hinaut pauntang kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Naman sa karon ang tanan magmalipayon, kay nataw na si Jesus dito sa sulod sa pasungan. Manakiusa kita sa paghalad kaniya, sa masiot nga dalan ngadto sa natawhan nga pag-aampuan. Maglipay ta, managudya ka sa pagbati nga hilabihan. Ikalimtan ang tanan tang kagulanan. Hinaut pauntang kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Hinaut pauntang kitang tanan hatagan sa tumang kalipay. Maayong buntag sa tanan ug malipayong bagong tuig, mainiton nga pagtimbaya ug pag-abi-abi alang sa mga kaigsuunan diri sa lokal nga mga kasimbahanan ug sa atong mga kaigsuunan nga naa sa lagyo ug langyaw mga dapit nga nakigdugtong kanato diri sa ato ang hiniusang pagsimba. So atong gikalipay ang panagduyog diha sa pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Atong andamon ang atong mga kaugalingon o huna-huna alang sa atong pagsimba sa atong buhing Diyos. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa tawag sa pagsimba. Dali kamo simbahon ta ang hari nga bag-ong natawo. Siya ang tao sa kasuhan sa Bethlehem, ug ibantala sa mga anghel diha sa kalangitan, ngadto sa magbalantay sa Karmelo. Ang iyang bituon midan-ag sa kalangitan, ug nakita ug bigiya sa mga manggialamon nga mga tawo. Duyog ang mga anghel sa kalangitan, ug sa magbalantay sa Karmelo, ug sa mga manggialamon nga mga tawo. Simbahon ta si Kristo ang hari nga bag-ong natawo. Atong awiton ang himno sa pagdaig, Angeles gikan sa langit. Sa pagsuko
kaming balaan ug mahigugmaon namong Dios. Ania kaming imong mga anak, nagakatigom aron sa pagsimba ug pagdaig sa imong ngalan. Ginoo, dako ang among pagpasalamat sa mga panalangin na imong gihatag sa matag usa. Salamat Amahan sa imong pagkamatinud-anon, sa imong mga saad kanamo. Salamat sa kinabuhi sa matag usa nga ania karon. Kami nagaampo Ginoo nga ikaw magapanalangin kanamo ning among panimbahon. Ipakunsad Ginoo ang imong balang espiritu sa among taliwala. Bisan usab sa imong mga katawhan nga naa karon sa ilang tagsatag sa kapanimalay, nakigduyog sa among panimbahon, panalangini usab sila. Ginoo, himoa kaming takos sa imong atubangan ning among pagsimba kanimo. Ug pasaylua kami Amahan sa among mga sala nga among nabuhat kanimo sa hunahuna sa pulong ug sa among mga buhat. Kanimo namo itugyan ang tanan Amahan sa ngalan ni Hesus nga mong bugtong manluluwas. Amen. Ang atong pagpamalandong nining kabuntagon atong ibase diha sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus nga gisulat diha sa libro ni Mateo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 12. Kini ang mga pulong nga gisulat. Ug sa gikaanak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tanawa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem nga nag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan ug nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagdungog niini ni Herodes nga hari, siya nakulbaan ug ang tibok Jerusalem uban kaniya. Ug sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan ug mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. Ug sila miingon kaniya sa Bethlehem sa Judea. Kay mauman kini ang nahisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, ug ikaw, O Bethlehem, sa yuta sa Huda, sa pagkatinuod, dili mao ang labing diyutay sa mga punuan sa Huda. Kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Ug sa tago, gipatawag ni Herodes ang mga mago. Ug gikan kanila, iyang nasayran ang panahon kanus mipakita ang bituon. Ug gisugo niya sila sa pag-adto sa Bethlehem nga nag-ingon, adtua ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makapagan na ninyo siya, balitai ako ninyo aron ako sa muadto sa pagsimba kaniya. Sa pagdungog nila sa hari, sila nang lakaw. Ug tanawa, ang bituon nga ilang nakita dito sa sidlakan, nag-una kanila hangtod sa pag-abot niini nga mihunong sa ibabaw sa dapit nga nahimutangan sa bata. Ug sa pagkakita nila sa bituon, sila nangalipay sa hilabihan gayud. Ug sa paghisulod na nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan. Ug sila mihapa ug ilang gisimba ang bata. Ug sa naukban nila ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siya ug mga gasa, bulawan ug insenso ug mira. Ug sa gikapahimangnuan sila pinaagi sa damgo sa dili pagbalik kang Herodes, na mauli sila nga nag-agi og laing dalan padulong sa ilang kaugalingon nga yuta. Kini ang mga pulong sa Ginoo alang sa katawhan sa Ginoo. Lord of Lords, you are worthy.
Mga kaigsunan, diha kang Kristo, malipayon nga pagsaulog niining bag-ong tuig nga gihatag kanato sa Dios. Happy New Year 2022. We always say and greet, may you have a prosperous New Year. O busa, kung mangutana siguro ko, kinsa man sa inyo dinhi ang gustong mahimong ang tuig 2022 prosperous, tanan siguro mo isa sa kamot kay tinuod nga sa kanunay nang hinaot kita nga mahimong magmalampuson, magmalambuon ang atong tuig o bagong tuig. Tungod niini, naningkamot kita. Mo'y atong mga pag-ampo, mo'y atong mga pangaliya. Naunta, mahimong magmalampuson o mahimong magmalambuon ang maong tuig. O kita nga naabtan nining tuiga 2022. Ilabi na, panghinaot ngadto sa mga nabiktima sa pandemya, kita mantanan, ug ilabi na gyud ni adtong natakbuyan sa COVID-19 ug sa Omicron nga karon gi ingon nga niabot na sa atong nga nasod, ug mas labi na gyud ni adtong mga kaigsunan nato nga nabiktima in town sa bag-o lang nga miagi nga bagyong Odette, nga hangtod karon ang ilang panghinaot di man siguro prosperous New Year, but at least a food right before them. Di lang kumayog on their tables kay ang uban wa nagay lumisa. Balay o bisan na lamang kapasilungan sa ilang pagkatulog matagabi o kaha sa panahon o taliwala sa kainit. Tungod kay kasagaran o uban kanila na wagtangan mangyud og mga balay. O ngadto sa atong mga kasimbahanan in town, ako nakita bisan mga dagko nga simbahan, labi na gyud sa mga gagmay nga nangabungkag in town, nga unta nining tuiga o sa mga tuig nga umaabot, matukod pag-usab ang maong mga kapilya, ang mga kasimbahanan, aron dunay balay na usab nga tigumanan alang sa padayon nga pag-alagad o pagsimba sa atong buhi nga Dios. Apan but na kong ingnon nga bisan taliwala ning tanan na side ako nga kining tuiga makahatag unta kanato og tinuod nga eksperyensya sa unsa ka maayo ang Ginoo sa atong mga kinabuhi bisan taliwala sa pandemya, bisan taliwala sa bagyo nga Odette ug uban pa nga mga bagyo nga moabot sa atong kinabuhi. Kung doon naman siguro'y angay natong buhaton aron matuman ang gitawag nato prosperous New Year, blessed New Year, I would like to encourage us all. Ang gining ipang giauhag mong tanan, gidasig mong tanan, nga siguraduhon nato ang pagpangayo sa insakto nga pangayo ngadto sa atong Ginoo. Usa ka pangayo nga angay unta natong hinumduman tungod kay usahay masintro ang atong pagpangayo diha sa prosperity. Ilabi na mahitungod sa kabtangan, mahitungod sa mga di lamang panginahanglan kundi sa atong mga gusto sa atong kinabuhi. Ug gani tungod niini ma-frustrated ta kung di nato maangkon kini. Tingalit tungod kay una sa tanan nasayop ta sa atong pagpangayo. Akong inon nga wa ta makatunong sa atong gipangayo. Usa ka panahon ni ana, usa ka tawo nga gipangutana sa Ginoo unsa ang iyang gusto. Tinduta no kung kitay pangutan-on. Ang iyang gusto nga unsay buhaton sa Ginoo kaniya o unsay iyang mahatag sa Ginoo, iyang gipadayag. Pinagi sa usa ka ingunta sahi nga pagpadayag tungod kay sa tanan nga pwede niyang pangayoon sa Ginoo, ang iyang gipangayo kabalo unsa? Nangayo lang siya og adigod kay lang. Nangayo siya og kaalam. He asked for wisdom. And that wisdom became the key to other more needs and even wants in life that he was able to receive. Ang pagkamanggialamon maoy ingon ta susi
nga nagbukas ngadto sa uban pa niya nga gitinguha og panginahanglan bisan pa sa iyang gusto nga iya Hinoong nadawat. Kini mao si Solomon, na side kita sa maong sugilanon, nga ang iyang gipangayo kaalam. Mao na nga sa ako nagikaingon sa unahan, usahay ma-focus ang atong pagpangayo diya sa atong gikinahanglan nga mga kabutangan o kabtangan. Dili man tingali sayop ka na siya, ilabi na ni adtong mga na ingunta na biktima sa bagyong Odette. Bisan ako makaingon ko, Ginoo tagay ta kog balay, Ginoo tagay kog pagkaon, Ginoo tagay ko og igo nga resources aron matukod pag-usab ang akong negosyo. O kaha Ginoo ingon nga miyembro sa iglesia tabagi mi nga makadawat mi og resources aron nga matukod pag-usab kining nabungkag namo nga simbahan, ang structure mismo. But beyond all the other requests for material possessions, material wealth, material needs, I hope and pray that we will always remember that one of the best gifts that we need to receive from God is the gift of wisdom, ang gasa sa pagkamanggialamon. Tungod kay pinaagi niini, mas makuha nato, mas madawat nato ang uban pa nga mga butang nga angay natong madawat alang sa atong panginahanglanon o alang sa atong mga kinabuhi sa atong panimalay ug bisan pa kinabuhi sa atong iglesia. Tingali ang pangutana, kinsa man dinhi sa ato ang gusto makadawat niini? Well, ang Biblia naghatag kanato og nindot kaayo nga tubag tungod kay kung mangayo kuno ka niining kaalam, He will give it to us liberally. Sa way pagduha-duha iya kining ihatag kanato. But this particular day, as we reflect on His Word, I want us all to kanang susihon nato ang timailhan kung manggialamon ba ta or nakadawat na ba ta niining pagkamanggialamon. Ug akong ibase kining maong mga mithi diha sa mga mithi nga anaa sa mga manggialamon na, no? Manggialamon na nga nahisulat diha sa Biblia nga mooy gibasihan or basihan sa atong pagpamalandong karon. Kinsa ni sila? Ang mga manggialamon nga mga mago, the Magi, ang mga manggialamon. Mangutana ko, ngano kaha nga sila gitawag man og mga manggialamon? Dunay mga pipila ka mga hinungdan niini nga pasagdi akong kutluon pag-usab diha sa sugilanon. Una, manggialamon sila. Ngano? Tungod kay nakabalo sila unsay mas importante sa tanan. Tinuod ginaingon nga kini sila mga ingonta mga possibly astrologers tungod kay nagtuon man sila mahitungod siguro sa mga bituon tungod niini nakat-on sila nga usa sa panahon ni ana dunay bituon nga magadan-ag o magatudlo kanila ngadto sa usa ka hari nga mataw sa Jerusalem. Tinuod nga kung pananglitan kay matud pa sa naandan mga hari man kuno sila sa Persia siguro or Asma Dapita sa east, no? Ibutang talang, wa man giingon sa Biblia nga mga hari. Pero kung mga hari sila, imagine, ilang gibiyaan ang ilang gingharian tungod og alang lang sa pagpangita sa hari sa tanang mga hari. Kabalo sila unsay prioridad, unsay mas importante. Kung dili sila mga hari, nonetheless, they have their own professions in life. Whether they're astrologers, or they may have their own businesses, they may have their own affairs in life, whatever it is, they are willing to leave behind for the sake of their search of the King of all kings, the search of the giver of wisdom, the giver of life, the Savior. Matud pa sa gingon nila, hain ang bata nga Mesiyas o manluluwas. Imagine ka, nangita sila sa bata o sa Ginoo nga mo'y makaluwas, di lamang kanila, kundi sa tibok katawhan. Maunay wisdom. Wisdom will help you decide on what is most important in life. What needs to be prioritized.
usahay makalimutan ni ana tungod kay di ganita makamao sa pagbiya, no? Sa pagbiya sa mga butang sa kinabuhi o sa mga buluhaton sa kinabuhi nga dili man importante ikumparar diha sa pagpangita sa atong Ginoo. Example niya na kanang sa pagsimba na lang daan, usa sa mga rason nga perting paita nga di makasimba kanang labhunon. Noon sa nabahinoon nga mas importante naman dayang labhunon kaysa pag-adto sa simbahan. Ug sa atong negosyo kay nagtuota nga kini makahatag na nato og ingon ta panginabuhian. And yet we did not put emphasis on Jesus Christ who could give us life. Ang ato panginabuhi dili ang kinabuhi, dili ang Ginoo nga naghatag kanato og kinabuhi. Imagine how we look at kanang priorities in life. Mas gi-prioritize nato ang panginabuhi kaysa kinabuhi o naghatag sa kinabuhi. Kining mga manggialamon, they were able to know or to understand what needs to be prioritized in life. And in this case, they left their professions, they left their kingdom, if indeed gingharian tong ilang gibiyaan, or gibiyaan nila ang ilang gigikanan tungod alang sa pagpangita sa bata nga Jesus. Ikaduha, wa lang sila moadto sa pagpangita o kaha sa pagbisita. Usually, ang gibutang naman sa mga titles, sa mga story, the visit of the Magi, di gina insakto, sayop gina siya. Kay wa sila mo bisita. Ang giingon sa gibasa ganina, nangita sila aron sa pagsimba kaniya. Aron sa pagsimba kaniya. As a matter of fact, maoy ilang tinguha sa dihang nakigistorya si Herodes kanila. Unya, miyon sa man to, miingon man siya nga, sige, pangitaan ninyo kay, o bakitan ninyo, balik mo diri, ingon ang hari, kay musimba o sabaw kaniya, do? Kabalo gyud ang hari, unsa ilang tuyo, nga miadto sila aron sa pagsimba. And this is what makes them wise. Ang lain nga indicator nga mahimo kita nga mga manggialamon kung kailata kinsa nga atong gisimba o siya ato gyung gisimba. Mao gani siya dako kaayo nga importante kung kinsa ang atong gisimba. Usahay ang ato ra bang gisimba gawa sa labhonon. Kung dito na sa baryo kanang mga gitugway nga mga baka o baboy nga mga gipang usahay ang atong gisimba ang ato biyang kaugalingon. No? We sometimes kanang give more importance to us, to who we are, to our own name, to our own identity, mo na nga usahay masayop ang atong focus diha sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay bisan gani sa atong pag-alagad mismo nangita man ta og appreciation, nangita man ta og praise and recognition. When truth and in fact, when we come before the Lord, we come before Him, offer our gifts of praise and thanksgiving, and give Him the glory and honor for what He has done for us. Maumanta na siya ang tinguha o ang angay buhaton, kanang pagsimba kaniya. Tuon man, tungod kay masipyat kita niya nga bahina, di kita mahimong manggialamon. Because the other trait of what it means to be kanang manggialamon or wise man is to be able to worship God, to know God and worship God with all our beings. So mo na siya lain nga indicator. Pangutana kinsa man ang imong gisimba, kinsa man ang imong gihalaran, kinsa man ang imong gitingala. Kan bang gibutang sa kanang pedestal gyud sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Laing indicator nga ato makita, laing nga trait nga ato makita diha sa mga manggialamon, no? Diha sa sugilanon mao ang ilang gituman. It is one thing to worship God and it is another thing to follow God's instruction or to obey God's will. In the case of the wise men, sa istorya, matud pa sa gibasa ganina nga
human nila nakitaan si Jesus, gihalaran si Jesus. Ang ilang gisunod mao ang unsay instruction kanila gikan sa Ginoo pinaagi sa damgo, na imbes mo balik sila, no? Imbes kay mo balik sila ngadto kang Herodes, kay siya may nagsugo gyud, gisugo man sila, kabalo sila kinsay mas angay tumanon. Ug imbes tumanon nila si Herodes, ang ilang gituman mo ang Ginoo. Wa sila mo balik adto kundi niagi sila og lain nga dalan aron sa pagbalik ngadto sa ilang gikanan. Dili ba na siya usa ka indicator usab sa gitawag og manggialamon? Ang manggialamon nasayod kinsa gyud ang iyang sundon. Usahay sa atong kinabuhi ang atong gisunod kanang atong mga peer, mo nang nagitawag og peer pressures. Usahay ang atong gisunod kanang atong mga boss sa atong opisina, boss sa atong gitrabahuan. Okay man na siya nga sundon, pero usahay moabot ang panahon nga ato siyang sundon over and above the principles that we learn from the scriptures. Bahala na og masakripisyo ang mga kamatuoran, ang mga prinsipyo nga angay huptan. Dili na to masunod tungod kay basig mawad ang trabaho or basig ka malugi ang negosyo. And because of this, we fail to follow what the Lord wants us to do. In the case of the wise men, they were willing to turn their backs from no less than the king, the host magid sila. Siya magid ang host. Mao magid ang ingon tag-iya sa lugar o hari sa lugar kay lagi adto apan bahala nang magkinaunsa, wa gid sila magpakita pag-usab tungod kay naside sila kung kinsa ang angay sundon, kinsa ang angay tuuhan. Well, tulo lang kabutang apan dunay gitawag nako og kanang postscript or kanang kung doon na pa'y kanang pakapin. Diha sa ikaduhang punto sa pagsimba, di na to kalimtan ang paghalad. Kanunay naman yung ginestorya, but I want to remind you of who this king that you are offering your gifts and who this king that you are following, no? And who this king that you are searching for. Tuluman kabutang, no? Kadtong gipangita nila, kadtong gisimba, o kadtong gituuhan o gisunod. Ang maong hari nga natawo nga Mesiyas, usa ka hari nga kanang hari sa tanang mga hari. Ang hari lang niadtong una dunay katungod o dunay ingunta worthy to be given the gift of a kanang gold. Mao tong usa niya na sa mga gasa kadtong bulawan. The same person, in the person, the same king, in the person of Jesus Christ, received unsa man laing nga gift, incenso, which is a gift that can be attributed to the king. Incense, priest. Tungod kay siya mao man ang pari sa tanang mga pari, no? Kina highest priest. And then he received unsa nga gift lain, myrrh, because he was the one who gave himself as a sacrifice through his death on the cross. Ug katong nga mira mo'y magpahinumdom kanato kinsa siya. Siya mo ang manunubos, siya ang nagpakamatay tungod ug alang kanimo kanako. These gifts are fit for the king. And by the way, 3 gifts mo siguro nga gi-assume nga dihay tulo ka mga nagdala niini. Nya mo nang naay kanta nga 3 kings, bisag dili kings, but there were 3 because there were 3 gifts. But let me remind us that whatever gifts that we offer to God, the best gift that we should give is our souls, our lives. Mo ni makasurpas sa gold, frankincense, and myrrh. Because this gift of life that we give back to God should or would remind us na wa na laing pinaka-best nga ihatag nato kundi mismo ang tibok natong kinabuhi nga una gapadayon sa pagpangita sa atong Ginoo, willing to leave behind all the other search, all for the sake of searching
Jesus in every moment of our lives. Second, this life that we offer to God must be a life of life that we offer in worship to God. Ang kinabuhi nga atong ikinabuhi, nga atong ihalad kaniya, halad unta sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. And the third, this life that we offer should be a life of dedicated service and obedience to Jesus Christ, the one who calls us to come follow me, the one who calls us to offer our lives to Him in response to what He offered for us. Hinaot ko o akong pag-ampo nga samaga padayon kita sa kinabuhi ning tuig 2022 ug sa umaabot bang mga tuig mahimong magmalambuon, mahimong magmalampuson ang atong kinabuhi tungod kay kita manggialamon. Ug niya nang atong manggialamon makahibalo kita sa pagpangita kaniya, sa pagsimba kaniya, ug sa pagsunod kaniya. Karon ug sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga langit noon, tagiya sa among mga kinabuhi. Dios nga mao'y sinugdan ug katapusan. Dios nga labing gamhanan ug mahigugmaon, among magsasangkap ug among manluluwas. Niini nga kabuntagon, nagadamot kami diha kanimo sa pagpasalamat sa imong kaayo sa among mga kinabuhi sa tibuok nga tuig. Pasaylo ami Ginoo sa among mga kapakyasan, sa among mga sipyat, sa among mga sala. Ug tudloy kami Ginoo nga magsugod niining bag-ong tuig diha uban kanimo nga among Dios nga labing gamhanan. Tudloy kami Ginoo sa pagkinabuhi nga ibutang gayud ka Ginoo sa unahan sa tanan namong mga buhaton o tanan namong mga plano sa kinabuhi. Kay ikaw gyud ang amo ang top priority. Kanimo gayud kami magkonsulta o kanimo gayud kami magpakisayod alang sa imuhang giya, sa imuhang pagtultol o sa imuhang paghatag kanamo sa kaalam nga among gikinahanglan aron nga magasubay kami diha sa imuhang kabubuton. Among pag-ampo Ginoo nga lig-unon nimo ang matag usa nga mubarog diha sa imong mga pulong ug diha sa imong kamatuoran. Ug tudloy kami o Dios nga tinud-anay nga tipigan namo ang imong mga pulong sulod sa among mga kasing-kasing aron dili kami makasala batok kanimo. Salamat Ginoo sa balaang kasulatan nga mo'y nagahatag kanamo sa tanang giya sa pagkinabuhi nga matarong ug masinugtanon diha sa imong kabubuton alang kanamo. Ginoo, sa mga panahon nga adunay mga temptasyon ug adunay mga kahuyang, lig-o na kami Ginoo ug kanunay kami pahinumdumi sa imuhang mga pulong ug sa imong kabubuton alang kanamo. Ug tudloy usab kami kanunay o Dios nga magapakisusi diha sa balaang kasulatan aron nga magagiya kanamo sa among kinabuhi. Among gidala sa pag-ampo Ginoo ang tibuok kalibutan ini nga panahon karon sa pandemya nga dunay mga balita sa nagkagrabe nga epekto sa coronavirus. Apan nagatuo kami sa usa ka Dios nga labawng makagagahom ug labaw ka nga gamhanan Ginoo kaysa niining virus nga ni abot niining nga panahon karon. Usa among pag-ampo Dios ang imong
balaanon nga paglihok sa kinabuhi sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Nagsalig kami Ginoo sa imuhang proteksyon. Among pag-ampo ang imuhang divine intervention, Lord. Tungod kay nasayod mi nga luyo ni ining tanan, ikaw ang labing gamhanan nga makapahunong niini. Or kung unsa man ang imong kabubuton niini alang kanamo, pasabta kami o Dios aron mahimong seryoso kami sa among pagpangandam sa among kaugalingon. Sa bisan unsa man nga dangatan sa among mga kinabuhi. Yampo namo o Dios ang mga leader sa matag nasod. Ikinahanglan nila Ginoo ang imuhang paglamdag, ang imong paggiya, ang imong pagpanalangin sa ilahang mga desisyon ug sa ilahang mga plano mahitungod niining pandemya. Among pag-ampo usab niini nga nasod sa Pilipinas ang imong pagpanalipod sa tanang katawhan. Ug usab ang imuhang pagpanalangin sa amuang mga leader sa nasod. Ang imong paghiya, ang imong kaalam, ilagayod yung kikinahanglan, labaw sa tanan, ang imong proteksyon, o ang imong kaalam, nga maugayod ang hari, kaalam gayod nga gikan kanimo, nga maong magahari sa ilahang mga hunahuna o kasing-kasing. Among giampo usab ang mga kasimbahanan, nga mahimong seryoso ug magmapugihon kami diha sa pagtuki sa imong mga pulong ug diha sa pagtinguha Ginoo sa espirituhanon nga pagkahamtong diha kanimo. Nagaampo kami alang sa matag usa ka magtutuo nga mahimong makaugat gayud kami o makabaton o ligon nga pundasyon diha sa among pagtuo o pag-alagad kanimo. Kuhaangan kanamo o Dios ang mga hiwi nga mga kinaiya o mga pamatasan. Mga kinaiya nga dili kahimutan diha sa imuhang katubangan. Tudloi o dasiga kami Ginoo sa pagkinabuhing matarong. Salamat sa imong padayon nga pag-umol sa matag usa kanamo. Idala usab namo sa pag-ampo ang tanan nga mga pastor, mga misyonaryo, mga bishop, mga magwawali, mga magtutudlo sa balaang kasulatan, pinaagi sa Sunday school o pinaagi sa mga Bible studies. Among pag-ampo ang imuhang pagdihog sa imong balang espiritu ngadto kanila sa ilang mga pagpangwali, sa ilang mga pagpanudlo sa imuhang pulong, magkasukad gayud sila Ginoo diha kanimo, o itudlo og iwali gayud ang kamatuoran ikan sa balang kasulatan. Nga mao ang magalig-on sa tanang katawhan niining malisod nga panahon karon. Among pag-ampo o Dios sa matag pamilya, ay mong paghiusa sa matag panimalay diha sa pagtuo o diha sa lig-on nga relasyon sa usag-usa, hilabi na sa mga managtiayon o sa mga pamilya karon Ginoo nga ang ilahang na ay dako kaayong hagit sa ilahang mga relasyon. Among pag-ampo ang imong pagpataliwala sa ilahang mga relasyon, ang mga nangaguba nga relasyon, ikaw Ginoo pasig-uli kanila o lig-on sa matag panimalay. Among giampo ang naay mga nagabalatian, among pag-ampo alang sa mga nataptan sa coronavirus, nga ikaw Ginoo magahikap, magaayo kanila sa ilahang mga malatian karon. Ug labaw sa tanan usab o Dios kadtong naay mga sakit nga nagkalain-laing matang sa sakit, ikaw nakaila og nasayod sa ilahang mga struggle ug sa ilang mga kahimtang karon,
Salamat o Dios sa imuhang pagbisita kanila uban ang imuhang grasya sa pag-ayo sa matag sa kanila. Ug salamat sab sa pagsangkap sa panalapi nga mga pagkinahanglan alang sa ilang medikasyon. Among pag-ampo usab alang sa anaa sa kaluyahon sa ilahang pagtuo o pagsalig kanha kanimo. Dasiga sila o Dios. Salamat nga ikaw maga-inspire kanila Ginoo pinaagi sa balang espiritu. Ug dagaampo sab mi Ginoo alang sa mga pamilya nga naay mga panagbingkil bisan pa sa iglesia nga dunay mga panagbingkil. Paharia ang imong gugma sa taliwala aron nga makasinati Ginoo sa pasikuli nga mao ang mga butang nga makapahimuot gayo diha kanimo. Panalangini kini nga panimbahon hinaot daghan nga mga katawhan ang mapanalanginan sa imong pulong Ginoo. Hinaot daghan nga mga katawhan ang madasig diha sa mapadayunon nga pagsimba ug pag-alagad kanimo sa unsang pamaagi diin kami makaalagad. Padalangini Ginoo kining ministeryo sa pagsimba nga maugayod ang makahatag o kadasig, kalipay o pagpadayon Ginoo diha sa panagdugtungay bisan sa online nga pamaagi nga makasimba kami diha kanimo makapasalamat sa imong kaayo, sa imong gugma, sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Ug hangtod sa katapusan Ginoo magapadayon gayud kami sa pagsimba o pag-alagad kanimo. Hinaot nga kami mahikaplagan nga matinumanon diha kanimo o Dios. Kini ang among pag-ampo, among gitugyan diha kanimo. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Atong patalingbugan ang mga pulong nga naa makita sa Hebrehanon kapitulo 13 versikulo 15 ngadto sa 16 nga nagaingon. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Atong ihalad ang mga
ikapulo ug ubang panghalad ngadto sa Ginoo. Ikaw ang giila Ginoo nga tuburan sa mga panalangin ug kadagaya sa among mga kinabuhi. Ginoo, among itugyan da kanimo Lord ang among mga halad, gugma bisan pa o Dios ang among mga kinabuhi. Ginoo, panalangini kami nga ini among kinabuhi Lord, mahimo kining panalangin ngadto sa uban. Kamahan ihatag kanunay kanamo Lord ang kasing-kasing nga manhinatago. Kining tanan among ginaampo tungod sa ngalan ni Jesus. Daghang salamat sa atong magwawali karon nga Domingo, sa ato ang leader sa atong pagsimba, ug atong mga pasalamat alang sa mga donors o mga sponsors sa atong paniudto panahon sa atong recording. Atong gipahinumduman usab ang mga nagpakigdugtong niining mao nga pagsimba sa inyong pagpadala sa inyong mga halad ngadto sa inyong mga lokal nga mga kasimbahanan alang sa padayon nga ministeryo sa atong mga lokal nga mga kaiglesiyahanan. Daghang salamat. Sa katapusan atong kantahon ang himno sa pagmantala, may langit nung pag-awit kung akong gihangyo ang tanan sa pagtindog.
nagpasalamat o Dios sa kahigayunan nga imong gihatag nga among sugdan gayud kining tuiga diha kanimo, alang kanimo, tungod kanimo ug para sa imong kahimayaan. Among giampo nga sa among biyahe niini nga tuig mag-uban gayud ikaw. Mag-iwag sa among mga dalan ug provide ka namo mga tumbanan sa among mga tiil aron dili kami mapangdol sa mga bato ug dili itong pawak ngadto sa kadautan. Bantaye ang tanang panimalay Ginoo nga nagauban kanamo nini usang panimbahon ang tanang dapit sa tanang dapit kung asa man sila naadto sa Pilipinas o sa gawas sa nasod. Liguna ang matag usa Ginoo sa padayon namo nga pagpakigera sa COVID-19. Kung unsa man ang among kasinatian ining tuiga, kung sama ba uluag na umulurang na, among kini pasalamatan diha kanimo nga mao'y nagbuot sa tanan. Ug masabtan unta namo ang imong katuyuan sa among kinabuhi nga anong nakasinati kami ug ingon niini nga pandemya. Ginoo, kung aduna pa may mga pag-ampo sa among mga kasing-kasing ug sa among huna-huna, nagatuo kami nga ikaw ang Dios nga makabasa sa huna-huna ug sa kasing-kasing. Tubaga kini Ginoo ug ihatag sa imong kabubudkon. Ayuha kami sa among mga balatian, ayuha kami sa mga konflikto o dispute sa among mga relasyon sa pamilya, relasyon sa magtiayon, relasyon sa among mga kaigsuunan, silingan, katrabaho, kauban, ug relasyon labi na diha kanimo. Largahamin ini nga tuig Ginoo nga puno sa kusog, puno sa pagtuo, puno sa kadasig. Uban ni kami sa imong mga anghel aron gaan ang among pagbiyahe. Karon ang grasya, ang gugma, ang panalangin sa atong Dios, Amahan, Anak, Espiritu Santo magauban kanato karon sa walay katapusan. Amen. naman mo sa karon, ang tanan magmalipayon. Kay natawo na si Jesus, dito sa sulod sa pasungan. Managiusa kita sa paghalad kaniya. Sa masiot nga dalan, ngadto sa natawhal,